Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao. Gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon uban nilang Doktora Iris og ni CB kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga doon na may igong kahimsog aron sa pakig-uban ninyo og inyo ming gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan karong hapuna. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og Serhing Osmeña Bridge. Sa kinadugayan nga panahon, kining unang taytayang na nagsumpay sa siyudad sa Mandawi o sa siyudad sa Lapu-Lapu, gitawag nga Mandawi-Mactan Bridge. Usahay tawgon siya nga First Bridge. Sa diyang natukod ang ikaduhang taytayan, ang Marcelo Fernand Bridge, gitawag siya og Old Bridge. Wa gid na siya tarong ugngan. Si anhing Secretary Adi Sitoy, niingon, gisugyot na nila sa panahon pa ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos Sr. Kay suod man to siya sa rehimen ng Marcos. Kanganlan nag-Serhing Osmeña kay bisan kun napatuma na atol sa administrasyong Marcos, ideya man ang Serhing. Kay iyam sa itong ideya ngang airport ibalhin gikan sa lahug sa Cebu City ngadto na sa Mactan, sa siyudad sa Lapu-Lapu. But of course, mortal man kaaway ang mga Osmeña o ang mga Marcos, wa gyud na matagad. Hangtod nga nag-EDSA People Power Revolution na, matud ni Secretary Sitoy, nagsige siya gauhag sa bag-ong mga pamunuan, nanlihin na niyo Serhing Osmeña Bridge. Wa gyud nagpakabana. Until finally, sa dihang 2013, so mga 30 years, 30th anniversary. Kaya natukod ng 1973, iablihan siya 1973. So pag 2013, ang Metro Cebu Bridge Management Board na mo'y nagduma sa mga taytayan din sa Metro Cebu SIB, ni pasarong resolusyon nga naghingan sa First Mandawi-Mactan Bridge nga Serhing Osmeña Bridge. Pero man sila gahom paghimo ana kay national bridge man na. Ang dunay gahong paghimo ana maura ang Kongreso. So kinahanglan magpasar ang House ug ang Senado ug mga balaodnon ug nga kinahanglan pirmahan sa presidente. Una manganlan og bisan unsa Serhing Osmeña Bridge o unsay ngan anang maong taytayan. So human sa 2013 wa na nagliho anang maong paghingaan anang maong taytayan. Pero na sorpresa ang mga Subuanon pagkahibaw. Kadayong panamilit ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nahimong balaod ang proposed House Bill ni anhing Kongresista Raul Delmar. Paghingan anak nga Serhing Veloso Osmeña Bridge. Ug ang maong balaod napasarsar sa Senado. Ug ang maong balaod ni lapse into law. Wa pirmahi ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, pero ubos sa mga lagda after 30 days, sa niya bituhi, ni lapse into law. So nahimo na karong balaod. So officially, angan anang maong taytayan, Serhing Veloso Osmeña Bridge na. Pero mao na masulupon nga balita. Wa na lihuka sa Department of Public Works and Highways. Ang mga local government units sa Mandawi City o sa Lapu-Lapu City, way effort nga gihimo pag rename anang maong taytayan. Namalihog ko sa akong mga pag-umangkon na kada adlaw mo agi diha kay naamang bahay ni Bimbot among kamanghuran diha sa Barangay Basak sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ingon sila, wa gyud gihapon nganli. Wa gyud mausab ang ngan, wa gyud ngan ang maong taytayan. Ang nahibilin ng maong taytayan ang orange nga pintal. Ang orange na ni kanhi DPWH Secretary Mark Villar, nagkaroon senador na. Kini mga Villar, naka-ideya sa ni sila nga ang ilang official color, bisag kitsa mudagan nila orange. Nang ilang padaganon karon ang laing anak sa magtiayong Cynthia o Manny Villar, si Camille Villar, orange na sad. Mo'y color siya mga posters na mintaha ra ba? Doon na yung mensahe sa pag-amping pagbiyahe atol sa Semana Santa. Pero dili ang mga Villar, matang isgutan karong hapuna, maghisguta sa Serhing Osmeña Bridge. So for all intents and purposes, angan anang taytayana, Serhing Osmeña Bridge na.
Pero dili kitang tanan hibawa na. Ang balaod noon ni aning kongresista Raul Villar, iyang gi-file 2020 pa. Napasar 2021 na. Nakapait si aning kongresista Raul Villar namatay November 2020. Napasar ang balaod noon January 2021. Sa tuwa duha ka buwan human sa kamatayon ni aning kongresista Raul Villar, napasar ang iyang balaod noon sa House. Unya the same month, January 2021, napasar sa ang bersyon sa Senado. O gi-reconcile ang duha ka balaod noon. Ang Senate version gipirmahan ni Senate President Tito Soto o ang House version gipirmahan ni House Speaker Lord Alan Velasco. Siya may speaker nitong higayuna. Ilang gi-transmit ngadto sa Malacañang May 2021. Pag-abot sa June, wa man gyud atimana sa presidente kay June 30 man ang katapusang adlaw sa administrasyon Duterte. But before sa pagtapos siyang termino, ni-lapse into law kini maong balaod nun. So nahimo na kini karon nga balaod. Serhing Veloso Osmeña Bridge na angan anang maong taytayan. Nganlaw na udili sa ubos sa balaod, akong gitan-aw dito duha ra ka provision. Ang usa ka provision nag-establish sa address o kapuslanan sa taytayan. Ang ikaduhang provision nagsugo sa Department of Public Works and Highways sa paghimo sa kinahanglan nga mga issuances o signages aron sa pagpailaan ng taytayan nga Serhing Veloso Osmeña Bridge. Hibaw ta tanan, why gihimo ang Department of Public Works and Highways? Maybe kay outgoing naman ang Duterte administration, wala ni malihok sa administrasyon Duterte. Ang bagong administrasyong Marcos, bag-o sad og DPWH Secretary, Ilocano man ang priority tiyali ang Ilocos, dili ang Subo. Wa pa ni malihok sa bagong liderato sa Department of Public Works and Highways. Dulaan duha ka tuig na. Human na pasar kini maong balaod. Paghingan ana maong taytayan. Susubo nga palandungon nga dugay kaayo nang nanganlan. Eventually nanganlan gyud pero wa ipatuman sa higtungdan ng mga ahensya sa gobyerno. Kung sa may kasaysayan, anang First Mandawi Mactan Bridge nga karon Serhing Veloso Osmeña Bridge na. Naplano ka ng maong taytayan sa panahon pa ni Serhing. Pero si Serhing kontra man ni Marcos, wa ginaliho ka sa administrasyon Marcos. Diyan nangandam na si Serhing pagdagan pagka-presidente in 1969. Si Marcos nakahuna-huna nga ako ni i-preempt si Serhing. Kining iyang proyekto, ako ni ipatuman, ako ning angkunon. So pag 1968, iyang gisugo si anhing Gobernador Rene Espina, mo'y gobernador sa Subo, nitong higayuna, sa pagsugod na pagplano sa taytayan na magsumpay sa siyudad sa Lapu-Lapu, lungsod pas Mandawi. Atong higayuna, kay 1969 maning Mandawi, nahimong siyudad, mas una nga nahimong siyudad ang Lapu-Lapu, 1961 pa, panahon ni Carlos Garcia. Mainly tungod ni Carlos Garcia, kay ang iyang asawa di Mataga man, parientes mayor, ni Mayor di Mataga sa Lapu-Lapu. Mo'y katapusang mayor sa lungsod sa Upon, o mo'y labing unang mayor sa siyudad sa Lapu-Lapu. So 1968, giplano ang paghimo pagtukod sa taytayan. Nganong si anhing Gobernador Rene Espina may gisugo ni Marcos, kay si Espina nitong higay na suod kayo sa administrasyon Marcos, asin dako kay itong tingog si Rene Espina sa Marcos administration in 1968. Kay siya sa bang acting highway secretary, public works o highway secretary, si Rene Espina. So duha iyang pwesto. Gobernador siya sa Subo, sakop pag sa gabinete ni Marcos. So, gitigom ni Rene Espina ang mga mayor din ni Subo para anang maong proyekto. Pero ang iyang gitigom ang mga mayor na direktang nahilabigit sa proyekto. So, iyang gipatawag si anhing Mayor Demetrio Boy Cortez, ang amahan ni Jonas Cortez nga may mayor sa siyudad sa Mandawi. Lungsod pang Mandawi in 1968. So, dito si Mayor Boy Cortez. Pero ang iyang patawag ang mayor sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ang mayor sa siyudad sa Lapu-Lapu in 1968, mauna si Maximo Patalingog. Hindi ka nis Maximo Patalingog, tao man utaning Marcos. Amot nga nung wa ipatawag. Tingali giisip ni nga Mandawi City Project.
Pero kahibudngan, apil sa gipatawag ni Rene Espinasin, ang mayor sa Danau, nga si Beatriz Duterte Durano, ang si Mana Ate, ang asawa ni Mano Amon Durano, mo may mayor sa Danau niya to. Mo yung gitigong, mo may apik po sa may labot sa Danau City, sa Taytayan, sa Mandawi o sa Mactan. Pero dito, si Mayor Beatriz Duterte Durano sa siyudad sa Danau, gipatambong sa meeting. Gipatambong sa meeting si Mayor Beatriz Durano Calderon, ang mayor sa Sambuan. Dito gigayona, anak ni Mano Amon o ni Mana Ate Durano, asawa ni anhing kongresista Tito Calderon. Inahan ini nila karong kongresista Peter Calderon, board member Raymond Calderon o Sambuan Mayor Dr. Tito Calderon. So kining sumpay sa mga dinastiyas, mga Durano, intact o nagkalapad pa, nagkaligon pa. So wa yun ikapasabot. Nganong ang mayor sa Sambuan, na dito sa Bagatan o kasadpang tumoy sa probinsya sa Subo, o ang mayor sa Danau, mao'y gipaapil sa planning sa pagtukod sa labing unang taytayan na magsumpay sa isla sa Mactan o sa mainland sa Subo. So human sa meeting, na-finalize na ipahigayon ang proyekto, gahina na og 65 million pesos ang proyekto. Pagka 1969, pag-eleksyon na, tungkol sa lapad nga tikas, napildi ni Marcos si Serhing din sa Subo, ibiyaan niya og mga, I think, pila to kalibo ka botos. O niya, dako kay itong garbo ni Rene Espina, kay siya man mao'y pangu sa kampanya ni Marcos din sa Subo. Of course, lipay kay mga Durano, nakapanghabog sila sa mga Marcos nga napildi si Serhing din sa Subo sa eleksyon presidensyal atong 1969. So dayon ang pagtukod sa Taytayan. Gisugdan ang pero si Rene Espina dili na gobernador. Kay nidagan man siya pagka-senador o nidaog si Rene Espina pagka senador sa ubos sa partido ni Marcos. So motong higayon nga I think ang top notcher sa eleksyon si Jovito Salonga, murag mayoriya sa mga ang mayoriya sa mga nidaog mga leader sa oposisyon. So si Marcos nidaog sa pagka-presidente pero ang mayoriya sa Senado oposisyon. O atong eleksyon na kay hugna man to ang pagpili og mga senador. So senador na si Rene Espina, wa niya makalimti ang Taytayan. Napatuman gid ang Taytayan, nasugdan ang konstruksyon 1970. Pero 1972, gideklarar ang martial law. Wa mahunong ang Taytayan, bisag nag-martial law, gipadayon ang pagtukod sa Taytayan na human 1973. Pero pag 1972, pag sirado sa Senado, way trabaho si Rene Espina. Kaya di na siya gobernador sa Subo, di na sab siya sakop sa Senado, kaya kikandaduham na ng Senado. Aron mahilom silang Ninoy Aquino ang mga senador. Kauban man si Espina nila. Si Espina, gisagop ni Marcos, isip sakop sa iyang advisory board na siya ay advisor of 4. So usa si Rene Espina sa upat ka sinaligan ni Marcos. Parang ulog-ulog na balang to sa mga senador ngayon, mga aliado, gawa na yung mga trabaho. So nahuman yun ang Taytayan 1973. Iabilihan ng Taytayan pero doon ay toll. Gipabayad ang mga motorista og toll. Giangkon sa kontraktor nga si Vicente Ponce nga dako siya og gasto sa Taytayan ug busa iyang bawion ang gasto sa Taytayan. So di pahamtang siya og toll. Nireklamo ang mga Subuanon nganong doon na may toll. Atong higayon na wa pa man private-public partnership. So kunya ang toll sa una dili pareha karon sa CCLEX nga RFID na. Pagpunta lang kay sticker si masakyanan niya, automatic ang deduction. Di na kailangan mahunong. Kaya ito mahunong juga nagi mga toll booth. Diya sa First Mandawi Mactan Bridge, mahunong yun ka, mabayad ka, pasensyoan ka, ayaw pagka sulangay kayo ang paglatas diya sa First Mandawi Mactan Bridge o palingahan sa una. O niya, nagkalingkon na diktadurang Marcos, nagsige na o gamit ang mga Subuanon sa Taytayan, hangtod pag 1978 sa eleksyon sa interim batasang pambansa, giharos, gipildi ang tanang kandidatong Marcos pagka-assemblyman din sa Sumbo ug sa Central Visayas.
So nangutanas Marcos sa mga leader Subo, pildi man tadiya. Sila suko kay mga Subuano ni mo Mr. President. Kay usas kay kasukan kanang toll, ngano pa bayron sila og toll. So Digos Marcos tune in abi. Unsa ako nga bayad pa man toll, mahimo ba nang atol nang wag tangon? Sunod nga eleksyon sa regular batasang pambansa na napildi na sab ang mga kandidato Marcos sa Cebu City, nidaog si Tony Cuenco o si Siling Fernan. Pulos mga kandidato sa oposisyon, napildi si I think si Dudong Solon o si Lou Diores, mo yung mga kandidato ni Marcos pagka-assemblyman sa Cebu City ni atong higayuna. So, nasuko pagsamot si Marcos. But finally, ang nagsulti na ako ni si Secretary Adi Sitoy, nakadesider si Marcos tangtangon ang toll. Pero giing na siya, Mr. President, wa pa takatiwas, wa pa mabawi ni Vicente Ponce ang iyang gastos na itayan. I don't care. Mapildi na sa ko sa eleksyon, mag-stop presidential elections na ba? Sa 1986, mao nang tugigilan nisugot na siya mag-eleksyon presidensyal kontra silang Cory Aquino. Ingon siya kinawa pa eleksyon tangtango na ang toll. Aron dili mahimong issue batog niya. So natangtang ang toll, perting lipayas mga Subuano 1985. 1 year before sa EDSA People Power Revolution, gitangtang ang toll, giguba ang tanang booth, nireklamo si Ponce, nikiha si Ponce, pikatan siya diktadura Marcos, kiha lang niya bisag asa ka, wa na toll, di nakakakolekta og toll. So, wa na toll, pagpahigayon sa snap presidential elections in 1986, so hangtod karon wa na gyud mahibalik ang toll. Isuway og balik og toll, kolektang toll si Ponce, of course wa na mosugot ang administrasyon ni ani Presidente Cory Aquino. Pero di na mo'y katapusan sa utang sa gobyerno ngadto ni Ponce kay si Ponce nakagasto man niya. Kinahanglan ba ya ubos sa kontrata, kinahanglan ba niyang bawyon ang iyang gasto sa taytayan. So nikiha si Ponce, si Vicente Ponce, nikiha siya sa nakalilain ng mga ahensya sa gobyerno. Ang Commission on Audit sa ilang findings ingon si dili na ang gobyerno mobayad ni Ponce. In fact, si Ponce pa dunay refundable sa gobyerno. Murag nasubrahan og bayad sa nasubrahan ni Ponce kuno og kolekta sa toll, kailangan i-refund siya sa o mo-refund siya ngadto sa gobyerno. So naalkansi na nung samot si Ponce. So finally ang kaso ni abot ngadto sa Korte Suprema. O nahukman ang kaso with finality, nidaog si Ponce, gipabayran sa gobyerno ang iyang gasto sa pagtiwas ug tukod sa taytayan, pero ang desisyon I think digawas 2022 na. Karon na bago 2 years ago ra digawas ang desisyon. Amot buhi pa ba si Vicente Ponce? But I'm sure ang iyang pamilya mo ay nakadawat. Amot nabayran na ba sila sa gobyerno? Pero perting dugay ang kadahuman sa kaso. Wala ta kahibaw. Na nagsige pa na ang kaso, hantod ako nabasahan ang desisyon sa Supreme Court 2022 pa na pagawas na si Ponce eventually mo nakadaog o nakuwangan na gina itong toll, pero ang gobyerno na mo diba ipabayad sa Korte Suprema niya, di na gito ibalik ang toll diya sa First Mandawi Mactan Bridge. Kanang taytayan sa na nagsumpay sa mainland sa Subo ug sa isla sa Mactan, muna gipasigarbo sa una nga purely Filipino designed. Ang designer anak mo si Ronald Cosep and Associates. Yung pulos ko no Filipino, may nagdisenyo anak mo ang taytayan. Doon na gitason nga kapin 800 metros. So, ara kaabot usa ka kilometro ang taytayan. Duhara ka lanes ang taytayan. Ang original nga design, usaray sidewalk, di na ang sidewalk anak kana arang sidewalk na nagatubang sa Talisay. Dili na maagian ang sidewalk diri sa Pikas. I don't know karon kung nahimuan na ba og laing sidewalk ang taytayan. Unya, ang original nga design na pertimubua, ipatasan aron makaagi ang mas tagas nga mga barko. Mao tong nadugangan ang gasto ni Vicente Ponce. Mao tong nakadugang sa iyang toll nga gikolekta sa taytayan. So ang I don't know pila gasto gyud tinuod pero ang budget ana 65 million pesos ra. Ikumparar nimo sa Marcelo Fernan Bridge. Natukod na siya 1999 ang Marcelo Fernan Bridge. Naigo ang nganong paspas na tukod ang Marcelo Fernan Bridge kaysa pagbagyong Ruping sa 1990, naigo na sa MV Sangco Elegance ang First Mandawi Mactan Bridge. Unya naguba motong wa pa giimot ang mga motorista ari in town mag-agi mag-barge ang mga pasayro gikan og padung sa Mactan o sa mainland sa Subo. Mao to nga
Ang gobernador ni Anto si Lito Osmeña, ang mayor si Tami Osmeña, gitampangan nilang hangyo ang administrasyon ni Cory Aquino, paspas kaya nang nilusot ang funding sa Marcelo Fernand Bridge. And for a change, ang balaod nun, napasar dayon kay Senate President Beato Cecilia Fernand, napasar dayon nga nganla na og Marcelo Fernand Bridge. So kining problema sa First Mandawi Mactan Bridge nga way ngan sud sa daghang mga dekada, wa na mahel bumi anang maong taytayan. Pag ablig yun sa Marcelo Fernand Bridge in 1999, ginganlan na siya og Marcelo Fernand Bridge. 3 years sad ang pagkatukod ang maong taytayan. Isugdag 1996 na human 1999. So papareha sila og gitason sa konstruksyon sa unang taytayan sa Mandawi o sa Mactan. Pero mas hamugaway ang Marcelo Fernand Bridge. Mas taas siya, 1.2 kilometers ang Marcelo Fernand Bridge. Of course, mas dako ang iyang gasto. 2.3 billion pesos ang gasto sa Marcelo Fernand Bridge. Ang ikatulong taytayan, mauna ng CCLEX. Kanang CCLEX, mauna kinatasan na taytayan karon sa Timog Pilipinas. Kapil 8 kilometros ang gitason anang CCLEX. Wa pa ng CCLEX, ang kinatasan na itong taytayan mo ang San Juanico Bridge. Nang ipaghambog yun ni anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. na simbolo siyang gugma sa Leyte o Samar, and of course ni Imelda Romualdez Marcos. So karon, wa ray 1/4 na pilo o kaupat ang gitason sa San Juanico Bridge. Anang taytayan ng nasumpay sa lungsod sa Cordoba o sa South Road Properties sa Dakbayan sa Subo. Ang gasto sa CCLEX is 33 billion pesos. Dugay-dugay pa nang maimpas sa toll. Ibig kay daghan pa ang mga motorista nga niagi. So, ang banabanan nila makabawi si Manny Pangilinan sa toll mga 2030, 2033 pa. Dugay pa tagbayan na ng toll sa CCLEX. So, mao ni ang kasaysayan. Ini mga taytayan na nagsumpay karon sa isla sa Mactan o sa mainland sa Subo. Doon ay musulti na dili angay nganla na og Sirhing Osmeña Bridge. Angay nganla Rene Espina Bridge. Kay si Rene Espina mo tinuod nga utok ana sa pagkatukod ana mao taytayan. Maybe sa pagpatuman sa plano si Rene Espina, pero ang ideya mangod kay Sirhing Osmeña. O kini si Sirhing, ilabihan niya ka visionary nga way nakasabot ni adto sa dekada 60 nung niauhag siya nga ibutang ang airport diha sa siyudad sa Lapu-Lapu o nganong butang ang taytayan ang mainland ug ang Mactan Katunggan man ang libak yun ni adto ni Sirhing. Unsa man Sirhing magtukod siya ang airport dito sa Katunggan, kinsa may mutugpa dito mga ukoy ya pagtukod na sa taytayan ni Marcos daghan sa nisaway tukod tintik usik-usik ng kwarta mahimo man ng bugsayon pa doon sa upon kasi may mga tos upon karon nagula-una na kita pagtukod og Fort Bridge magsumpay na sa siyudad sa Lapu-Lapu o sa lungsod sa Consolacion. So I think way molalis nganong Sirhing Osmeña Bridge ang angay nga ingan ang mga taytayan kay si Sirhing mo'y nakaidiya ana o mo'y nagiya bisan sa administrasyon siyang karibal na si anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. And I think ang ideya ni Sirhing usa sa mga nakapadasig nilang Marcos o ni Espina o sa mga Dorano sa pagpatuman, pagtukod sa karon opisyal na nato ang matawag na Sirhing Veloso Osmeña Bridge. Susunod higayon, makaagi ka sa First Mandawi Mactan Bridge, Timani. Ang opisyal nga ana, bisag wa pay signage na butang ng Department of Public Works and Highways ug mga local government units, pasidungog na ni Sirhing Veloso Osmeña Jr. Anak ni aning Presidente Sergio Osmeña Sr. Amahan ni kanhi Cebu City Mayor Tami Osmeña, kanhi Senador Serge Osmeña. Hinaot sila Mayor Jonas Cortez sa siyudad sa Mandawi o si Mayor Ahong Chan sa siyudad sa Lapu-Lapu. Buhay na pero makabantay sa panginahanglan. Utangan na nato og nga. Pasidunggan nato ang usa sa labing bantugang anak sa Subo na mo'y nakahatag og ideya na mahimo na isumpayon og taytayan, mahimo na kaagian og upat ka ligid nga mga sakyanan. Di ilang iaging bugsay-bugsay ang pagtabok gikan og padung sa isla sa Mactan o sa mainland sa Subo. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa
kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Pasaylo pingot ang atong mikropono karong hapuna, pero magpasalamat mi sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod, pagsalig og labaw sa tanan, pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl. Nakaagwanta ka sa atong kapingot sa mikropono, Bingbing Girl.